Mga kapuso o sa ang airline industry sa pinakaapektado karong panahon sa pandemya, kay lagi, dunay mga travel restrictions. Napugos ang mga airline companies nga magpatuman og retrenchment sa ilang mga empleyado, lakip na ang mga piloto. O karong buntaga atong sayron ang diskarte sa usa ka piloto nga si Captain Christopher Bong Vergara, human siya nalakip sa retrenchment. Captain Bong, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hello, may buntag mga kapuso. So far okay lang ma. Great to hear that, sir. Unang-una, pila na ba ka tuig in service isip usa ka piloto sa airline company nga imong dating gitrabahuan? All in all, mga 9 years ko trabaho sa airline industry. So meaning, sir, tungod sa imong trabaho, masulti ba nimo nga somewhat angat ang kahimtang sa inyong panginabuhian sa imuhang pamilya atong mga panahon na, sir? Oo, syempre. Dili lang siya it pays the bills. Syempre pati imong ubang mga gusto sa kinabuhi. Okay man kay syempre na mga perks ang airline, no. May mga free tickets. Especially katong akong naging position was DCA, Designated Check Airman, naging line instructor and sim instructor ko. So most of the time gawas ko sa Pilipinas kaya mo facilities naman sa Sydney and Japan. So kana sikig travel unya uban ako ang asawa. Sir, sa pagsugod sa pandemic, kanus alang baka na-appeal sa retrenchment sa airline company nga imong gitrabahuan og unsa ba imong giplano pagkahibalo nimo nga appeal ka sa ma-retrench? Pag-start sa lockdown, siguro after a month or two, medyo nagduda nako na murag ma-appeal jud ko ani sa retrenchment because katong sa ikaduhang company na akong na-applyan bag-o lang magugud dito. So ang policy na ilang gisundog is kanang last in first out. So last in man me. So most probably madamay jud ko. Well, in fact, tinuod yun ako ang suspetsa na appeal with me. In fact, we were 180 pilots sa first batch adto. So nag-isip-isip din kung unsay magiging options such as nag-apply ko sa general aviation, nagbaka sakali sa mga flying schools kay before nagatudlo mapuko ana sa mga corporate companies. And other than that, siguro isip po na ako na if ever makabalik ko sa Davao, isip-isip og mga unsang mga negosyo ana. So moto ang una na akong option sa itong panahon na to before mi gi-advisean. Og unsa ba, sir, ang imuhang diskarte karon sa inyong panginabuhian og nahibal-an namo nga nag-engage daw ka og usa ka negosyo? Pag-abot ako diri sa Davao, wala din kasugod no kay syempre daghang mga bad news ba like katong na sa akong father, then sa mong pet food, and then siguro the meantime adto ang savings lang sana ako naggamit. Then fortunately ang mother nako nagpahiram pud siya para sa syempre daghan matag mga expenses good ba kay wa man nato to no mapangandaman. So after that siguro nakoy friend nag-introduce siya sa ako about some business. So moto nag-engage ko og kanang business. It's a donut business, frap and donut business. Along the way, sir, kamusta sab ang dagan sa imong donut business og igo ba ang income gikan sa mong negosyo nga makatabang, sir, sa pangadlaw-adlaw nga gastuhon sa imuhang pamilya? So far, late na ako nakasugod, mga December na no, kay medyo na-busy pa akong friend. Pero good thing lang kay ang December, malumang ka, Pinoy, daghan yung kwarta pa December. So medyo okay siya to that time. I sold, siguro sa December lang, I sold around 5,000 donuts. Since January, under observation pa gyapon ako siya. Not as much as katong December, pero it helps naman sa paying my bills. It helps siya. So far, okay naman siya. Okay, sustaining. Kumbaga. Ako po siyang tabang ba na malesen ang ako ang kanang pagpagawas o kanang personal na ako na kwarta. So far, okay man siya. Sir, aside sa imong pagnegosyo, unsa pa ba ang imong gikabisihan karon para somewhat refresher pod sa imong profession as a pilot? Pag nakoy free time, sa kuang computer na ako'y flight simulator. And then naka-link na siya sa internet na siya ginatawag na VATSIM. So interactive na siya. Ang imong mga kaistorya ana, mga nagaingon ana pod. So it's just like flying an aircraft pero virtual lang siya. Kana. Then other than that,
nagabaligya po kog lain pang mga produkto. Sir, ang imuhang words of encouragement alang pod ngadto sa mga nawan-an pod og trabaho tungod sa pandemya aron magpadayon sila nga magmadasigon. First, good na kong masulti, nagiging nako ni siya, nagiging gabay nako ni siya. As a Christian manggod, makita nato ni siya sa Luke chapter 12 verse 24. Ang giingon diha is kung ang isa ka raven kumbaga ba siya tapulan lang ba, di siya imbak og pagkaon and all, kinatagaan siya pagkaon sa Ginoo, unsa pa kita na we are the greatest creation of God. So tagaan kita niya og means kana lang syempre sa tong part we have to do our part na mutrabaho gyud ta. Dili ta mamili sa panahon karon, di ta mamili as long as decent and kanang dili ka makaapak og laing tao, trabaho lang ayaw ka ulaw. Ako maglukdo-lukdo ko magsiyon sa diya sa San Pedro, bahala na. I mean, di ba, as ang namugi prestige ang pagiging pilot ba, so kalimti sa na kay kailangan ta mo survive, so kana lang kapit lang kapuso. Exactly, that's the spirit, Captain. No? Laban lang yun ta. O padayong maningkamot, luyo sa atong gikaatubang karon nga kalisod. Daghang kay salamat, Captain Bong, sa pag-share sa mong istorya nga kakuhaan gayon og inspirasyon sa tumaka pusong Mindanawan. Amping pirmi, sir. Daghang salamat ba, daghang salamat. Chilat sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.